wala mo pahulay sa So adlaw bago sa nato ni ang mahong si pahayag Kristo kuno wala kuno mo pahulay sa adlaw ipapahulay. Og sa uban lang nga presyon ilang gisulti nga si Kristo kuno gilapas ang adlaw ipapahulay. Kung kani nga libro guys, di kini pwede nga ilan i-deny. Tanawa guys, o sa isulti nini. Naa sa page 909. O sa isulti nini sa page 909. Tanawa. Si Jesus o ang adlaw ipapahulay. Bisan pag nahipatik sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-ano pagituman sa adlaw ipapahulay diha sa mga kasaulogan sa sinagoga. So wala di ay maglapas, wala di ay mo himo og daotan si Jesus Christ sa adlaw ipapahulay so bala sa gituang sa mga safety. Nga naman, klaro kayo nga si Jesus o ang adlaw ipapahulay bisan pa nahipatik sa upat ka ebanghelyo si Jesus matinud anong mituman sa adlaw ipapahulay. Karang word nga matinud anon ay pagkinda nga wala na siya butuman. Nausa na sa kanila ipapahulay kundi ni dili. Okay, mayong adlaw ka natong tanan. So atong taga-agtubag ang mao nga pahayag sa usa ka Seventh-day Adventist nga apologist nga sig nganlan nato og Glenn Alado Strongman. So matud niya ang si Kristo wala misupak sa gitawag natog adlaw ipapahulay nga mao ikapito nga maong Sabado. So ato nang tagaan og pagtagad karon mga kaigsunan nga ngano wa isupak si Kristo. Okay. Sumala sa Biblia mga kaigsunan, adunay duha ka gitawag natog Sabat nga gihisgutan gayud. Sumala sa Biblia. Og ang gitudlo lamang sa mga Seventh-day Adventist mao lamang gayud ang usara nga mao ang ikapitong adlaw. Okay. Kung susiyo na to mga kaigsuunan, sumala sa Biblia, budagan ta sa Greek nga Bible, ang pulo nga Sabat gitawag ka nagsabaton, sumala sa Greek nga pinulungan. Karon, sumala diya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 1, diya sa Greek, adunay duha ka sabaton. Ang miyan sabaton o ang gitawag natong opsi sabaton. Ang miyan sabaton mao ang gitawag natong first day, unang adlaw. Ang opsi sabaton mao ang gitawag natong seventh day, ang ikapitong adlaw. Karon, naa ba ni sa Biblia ni nga ipapahulay ning kining duha? Yes, naa. Asa na to mabasa? Sumala sa Leviticus 23 bersikulo 39, ang unang adlaw nga mao ang first day gitawag gid siya og Sabat igpapahulay. Mabasa na nato sa Leviticus 23 bersikulo 39. Og sumala usab sa gitawag natog Exodus 20 bersikulo 8-11, ang ikapitong adlaw gitawag sab siya igpapahulay. Karon, atong pangutana mo ni. Duha man kabuk Sabat gisgutan sa Biblia. Mao ang first day o ang seventh day. Nganong wa man ni gitudlo sa mga Seventh-day Adventist? Glenn Alado nganong wa niyo ni gitudlo nga naam na sa Biblia. Og sumala usab sa mga standard nga dictionary, adunay tulo ka gitawag nato gisgutan nga igpapahulay sa mga dagko nga relihiyon. Una, sa Muslim Bernes. Ikaduha, sa Jewish nga mao mga Hudiyo, Saturday nga maong Sabado. Ikatulo, maong Sunday nga mao sa mga Kristiyano. Ano wa man ninyo gitudlo? Tungod kay kung itudlo ninyo, pakyas gyud mo. Mao nay klaro og tataw mga kaigsuonan. May adlaw may gabi karatong tanan. Pastilan lagi.